mama a party girl, she just wanna have fun. Papa, ano kung kita karon sa kusina ni Papa Edwin para magluto og panihapon ni latang bukog sa baboy mga kapapa. Ni atong latan karon mga kapapa. Bukog sa uyo ng baboy. Bagyo beans. Sayote. Kaya basa. Ang atong lamas, ahos, bumbay, luya ug siling atsal. Apo kita'y gamay nga pasayan mga kapapa kay magmami kita. Magluto ta mga kapapa. Mga kapapa, atong gisalon ang atong nilatang karning uyo sa baboy. Mantika. Para sa lamas, atong lutuon mga kapapa. Kaldero na atong gigamit mga kapapa para diretso na sa paglata. Ang atong kauban karon kapapa, atong kameraman, Brian Lee. Brian Libog. Kunan tong ilunod mga kapapa. Ahos. Pwede rin mga kapapa, dili kaya ito brown nun. Ay, ato pagninglatan mga kapapa. Ito lulod. Sibuyas Bombay mga kapapa. Atong luya. Sunod na dayon ang siling atsal mga kapapa. Humot kayo mga kapapa. Lami kayo. Mga kapapa, atong isunod ang karning uyo sa baboy mga kapapa. Ato ni pakupsan mga kapapa nga way pay sabaw. Aron makabuhat ko tag batoy ni mga kapapa siya sabaw. Subscribe na mga kapapa aron makamaungo. Yan dila mga kapapa oh. Muna importante sa atong nilatan kay anhi dinhi makita ang labing lami. Yan ikog mga kapapa. Okay mga kapapa. Okay, ato pabuton nga kuan eh. Mga kapapa, ato na lang tawon ang atong ipakupsan nga bukog. Ulo sa baboy. Karning ulo sa baboy. Okay mga kapapa. Ubas na ang sabaw. Yan juga. Atong sunod ang patis mga kapapa. Atong gigamit ng mga kapapa, soy sauce. Atong isunod mga kapapa, asin. Umot na kayo mga kapapa. Atong sabuan mga kapapa para mubutok o mulata. May kaduhang kabo sa tubig mga kapapa. Punan tag isa. Asan ito? Katulong kabo sa sabaw mga kapapa. Okay na. Okay. Black pepper mga kapapa.
Okay, mga kapapa. At nabuton mga kapapa na malata siya. Kapapa, ako na pong i-prepare ang para sa atong mami. Mami may tawagan niya to sa Cebu mga kapapa. Miki, carrots, ahos, o gining bumbay o dahonan. Muna ito isagol mga kapapa. Kining pasayan nga gamay ug utok. Para hutok ang sasabaw mga kapapa. Tanawon ta ang atong nilatan. Gahi pa mga kapapa. Mga kapapa. Lata na mga kapapa. Ito ilunod ang sayote mga kapapa. Pag human sa sayote mga kapapa, ito ilunod ang kalbasa. Kayon mga kapapa. Ito pa rin punag sabaw mga kapapa kung tanaw na to nga mahubas. Kung pabuton mga kapapa, ang sunod nga pagbukal niya. Lutuon ang sagol sa kuan mga kapapa, kani atong mami. Mga kapapa. Ya mga kapapa, ito na gi pasiga ang kuan mga kapapa. Mantika. Luto ko ito mga kapapa para sa mami. Atong i-brown ang kining ahos o ang bumbay mga kapapa. Samtang naghuwata aning nilatan nga karning bukog sa baboy, mo itong buhatong soup. Muna na itong mami papa kung nang girili. May itlog, carrots, repolyo, ug ang pansit nga labas mga kapapa. Kung ilunod mga kapapa ang ahos, kung i-brown mga kapapa para pag lunod sa sabaw, lami kayo. Muna itong nilat ang bukog mga kapapa para ito sabaw sa itong mami. Brown na itong ahos mga kapapa at sunod ang bumbay. Muna ang lamas atong mami mga kapapa. Itong pabuton nga brown ang bumbay mga kapapa. Brown na mga kapapa. Ito na paglan mga kapapa para sa itong mami. Okay mga kapapa. Itong sunod ang pagtimpla sa atong mami. Ready na ang atong mami para kay Daddy Chip Makoy. Kasi natin malata atong bukog sa uyo. Atong gamiton pagsabaw. Atong utok para panimpla sa atong mami. Ready na. Pasensya na kayo mga kapapa nga mo makita ang pagluto ko sa utok. Kay daghang magkuhan ako bas mga kapapa. Lata na tayo ato. Gindat ang karne. Ay, grabe lata mga kapapa. Muna ito isang gusto ng mami mga kapapa. Masabuan ang ang tapos na siya mga kapapa. Mga kapapa. Atong mami.
Ana diri ang karning baboy gikan diri mga kapapa, itlog, carrot, repolyo mga kapapa ug ang pansit nga labas. Muna ang gitawag sa Cebuano mga kapapa na mami. Grabe ka mga kapapa. Kanon mo mataghapon. Klaro, sure na makabuhat ka mo. Liwat ani mga kapapa. Mami. Ang kanon sa mga kapapa. Muna itong utok mga kapapa. Atong gitawag og tuslog atong butangan mga kapapa para tuslog din sila matag kato mga kapapa. Okay na mga kapapa. Atong tilawan. Lami kayo mga kapapa.